Minor de edad apil nga gidakop sa usa ka buy-bust operation. Dili ungo ang gituhuan nga may patay sa usa ka mag-uuma nga wala na mahitsura sa lungsod sa Sibunga. Duha ka babae ug usa ka lalaki ang biktima sa pagpamusil kagabi. Usa ka anti-Bongbong Marcos Coalition Movement ang gitukod sa Sugbo atol sa paghandom sa EDSA Revolution. Mga militanteng pundok nagrally alang sa pagpadayag sa ilang kasagmuyo human sa 30 ka tuig nga People Power Revolution. Sa moong rally, mga placards nga ilang dala nagsaway sa pamunuan ni President Noynoy Aquino. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. 50 ka tawo miapil sa gipegayon nga rally atol sa ika-30 ka tuig nga kasumaran sa EDSA People Power Revolution. Kinigisalmutan sa mga sakop sa Piston, Anak Bayan, Makabayan ug Bayan Muna. Si Jaime Paglinawan sa Bayan Central, Visayas mo nangulo sa rally. Matuday nga sulod sa 30 ka tuig human sa People Power Revolution, walay kausaban ang nasod bisan tuon nga napalagpot na ang diktadorang Marcos. May claim si Paglinawan nga misamot ang pagdaog-daog sa mga kabus nga mag-uuma ug tanan taas lang yapon ang gintang sa kabus ug adunahan. Nga 30 ka tuig human ang EDSA sa among tanaw padayon gihapon ang dunot nga sistema nga mo'y gidala na mo nga tema ug padayon gihapon ang pakigbisog alang sa tinuod nga kagawasan ug demokrasya. Kay sa among tanaw bisan wala na si Marcos pero nipuli ang inahan sa atong presidente ug kasamtangan si Noynoy Aquino pero wala man gihapoy dakong kausaban. Taktaas man gihapon ang gap sa dato ug pobre, no? Si Michelle Umali nga taga Bicol miingon nga adunay dako kayong kausaban ng nasod kung itandi panahon ni Presidente Ferdinand Marcos o ni Presidente Noynoy Aquino tungod sa naangkon nga kagawasan. Hindi naman ako kay Marcos po eh. And then, noong 1972, doon pa lang po pinanganak. So hindi ko po alam ang nangyari noon. Pero ako at present, si Noynoy ho, marami din pagbabago. Nagkaroon tayong freedom of speech. Sa maong rally, mga placards nga ilang gidala nagsaway sa pamunuan ni Presidente Noynoy Aquino. Samtang usa ka lihok protesta gipahigayon sa mga estudyante kagahapon batok sa Commission on Higher Education. Nanawagan sila sa CHED nga undangon na ang pagtugot sa pagpasaka sa tuition fee sa mga eskwelahan. Ang ilang gihimo kagahapon agi og simpatiya sa mga estudyante sa usa ka university sa Metro Manila nga mi-walk out sa ilang klase tungod sa ilang pagsupak sa increase. Matod sa Anak Bayan, kapin sa 400 katunghaan lukop nasod ang nagtinguha nga mopasaka sa tuition fee karong tuiga og nag-una nini ang Central Visayas. Ilang gisaway ang CHED sa kanunay paghatag nini og pabor sa mga eskwelahan. Ang ato ang posisyon na dili na angay actually magbalik-balik og pasaka og matrikula ang mga eskwelahan kay every year ang mga major schools nagsigig pasaka sa ilahang mga bayronon, no? So ang among gi-question ana ngadto sa CHED og ngadto sa mga school administrators asa man di ay napunta ang mga yearly increment sa eskwelahan nga gibayaran sa mga estudyante, no? So muna mo ang kalakip pod ana kining pagsingil og mga other school fees nga gibayaran sa mga estudyante outside of the tuition nga mahal na kayo nga gibayaran sa mga karon kay kining other school fees gipangit usa ra ni kapamaagi nga maka-generate og income ang mga eskwelahan para nga dili malakip adto sa tuition, no? So alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Usa ka lalaki gipusil samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo uban sa iyang kapuyo. Samtang duha ka babay ang gipamusil usab sulod sa ilang karinderya sa usa ka lalaki nga giila nga usa ka barangay tanod. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Usa patay ug samtang usa ang angol sa pagpamusil sa usa ka babay ug usa ka tumboy sa ilang karinderya sa Sitio Laguna sa Barangay Sambag 1, Dakbayan sa Sugbo kagabi. Ang namatay giila nga usa ka Trebelesa Navales, 40 anyos, nga nakaangkon og daghang samad pinusilan. Naangol sa tulo ka samad pinusilan ang tumboy nga si Resame Pipito, 18 anyos. Upat ka kabhang sa gituhoang bala sa kalibre 45 nga pistola ang nakuha sa crime scene.
Usa ka giila nga barangay tanod sa Sambag Uno og laing lalaki ang unang nangita sa ikatulong anak lalaki ni Trebelesa nga giingong usa ka snatcher. Sa ikatulong higayon pagbalik sa giila nga tanod ug sa kauban niini, namusil kini sa duha ka biktima. Before sa incident, naaman sa mianhing mga laki nga nangita silang anak. Then allegedly, snatcher daw to ang katong anak ni atong victim number 1 nato. Pero kana usa na sa mga posibilidad po datong mga motibo katong tan-awon dili gyapon nato na isa. Matod sa igsuon sa namatay, adunay relasyon iyang 40 anyos nga maguwang ug ang 18 anyos nga tumboy. Nagkabuwag kini sa iyang bana human nasakpi ang relasyon sa duha ug mibahad nga patsyon sila. Ang tumboy amno sa siyang gipalayo sad nga ay nagbalik nga re para malikayan ang disgrasya niya. Mubalik magid ang tumboy niya, akong maguwang iyam sang dawaton na mubalik. So ang akong bayaw silbi mag-asawa sa akong ate di siya na nagpalayo kay giblatter naman sad siya sa akong maguwang kay itikbas man siya sa ulo niya. Pero sa wala pa siya mulakaw, imbahad gid siya na iyang patyon akong maguwang ug ang tumboy. Imbahad gid na siya, pero sa wa paron mahitabo nagkakuan sila, nagkasitol sila. To na sila pinirmahan na way hilabtanay. So kumpiyansa na akong ate kay wa naman sila nasitol naman sila nya. Mo lagi ni akong kuan mo gini siya rason yun na nahitabo ni. Ang naangol nga si Reza Pipito miila sa usa sa duha nga namusil kanila nga usa ka barangay tanod sa Sambag Uno. Nakasulti man natong ikaduhang biktima nga ang nagpusil daw nila usa sa mga tanod sa Sambag Uno. Kana iyahan ang aligasyon ato pa ng i-counter check na nato kung tinuod ba gyud mao ba na sila. Laing pagpamusil na hitabo sa iskina sa mga dalan Borromeo ug Santiago sayo kaganinang kadlawon. Ang biktima nga si Luisito Makawili Manzanares sakay sa iyang motorsiklo uban sa iyang kapuyo nga si Rosalinda Lanoria. Ang duha gikan nangumpra ug muuli na unta sa ila sa Golden Village Subdivision sa Banawa dihang gipusil sa usa ka tawo nga nag-angkas sa usa ka motorsiklo. Apan matud pa sa igsuon sa biktima, wala siya masayod kung dunabay kontra si Luisito. Wa sa ko kibaw nga. Wa ko ikuan na niya kay lain mo. Wa sa ko kuan na unsa iyang kung dunabay sa atraso. Wa sa ko kuan. Subayon sa kapulisan ang mga CCTV kamera nga giagian sa suspek o biktima aron makatabang kini sa ilang investigasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka lalaki na dakpan sa police checkpoint nga adunay daghang dala nga nubain. Ang nubain iyang gikumpra sa may hongkera aron ibaligya kini giaksyonan ni Edwin Cañete. 21 ka-ampyon sa Nubain ang nasakmit sa Public Safety Battalion kagabi atol sa gihigayon nga checkpoint dito sa Lucio Drive, Barangay Calamba. Nadakpan sa kapulisan mao si Robin Romagos, 40 anyos ka taga Barangay Lahog. Sumapa ni SP1 Jaime Mesa, investigador sa Public Safety Battalion nga sakay si Romagos sa iyang motor og ila kining gipara. Nakita sa kapulisan nga wala mahimutang si Romagos sa dihang giablihan ini ang U-Box sa motor. Naabot ni siya niya mura guwa siya mahimutang lain niya lihokid ba mo to nga gikuti-kuti na mo siya amo siya gi paukam sa U-Box ana pagka taod-taod na siya bagamay day sa iyang kuan kani dughan na kuan amo gi paabli dito na kuan nubi na sa sud. Giangko ni Romagos nga iya ang nubain nga nakuha sa kapulisan ug iya kining napalit dito sa Hongkira. Hongkira na palit. Hongkira palit. Hongkira? Asa man to nimo dalhon? Adto sa mga kay miligya mo ko. Ang motorsiklo ni Romagos apil usab nga giembargo sa mga pulis. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Usa ka menor de edad nga gisugo sa pagdala sa shabu ngadto sa usa ka pusher na dakpan ug apil sa gihimong bypass operation. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Igo na lang sa pagpatulo sa luha ang 23 anyo si Samilene Grace Agtang
Sulod sa buhatan sa City Intelligence Branch CIB, Lapu-Lapu City Police Office, si Sammy Lane nadakpan kauban ang 14 anyos nga batang lalaki sa joint operation sa CIB ug PDEA kagabi. Gitawag sa CIB ug sugat-sugat ang ilang transaksyon kay nag-abot ra sila sa daplin sa karsada sa barangay Pahak. Matud sa CIB, si Sammy Lane maoy nitunol sa 55 gramos nga shabu nga ilang gibayran og 75,000 pesos. Matud ni Sammy Lane Grace, ang shabu gikan sa 14 anyos nga bata ug igo ra siyang gisugo sa pagtunol ug dawat sa bayad. Igura man dyan ko mo kuan ka ng sir ka na mo dawat ba para na mersyento lang akong maguwang bagay para po sa mo panginabuhi nga makakaon mi makapaskwela mi sa kong kuan bago mangkon. Laptod nga pagkaistorya dili ni karon lang ning higayon na organiha lang ning higayon na nga nitunol kag shabu ngadto sa mo palit. Mamalitay. So dagkadaghan ni kadaghan. Di mo siya, karon naman dyan po ni nga month. Then sige ko gunaw na ba nga kanang tili na dyan ko ani. Kaya makulbaan dyan ko maayo. Kaya kuya ko po. Sige na ko na kong mama nga. Ano na lang mo. Wala na anak. Yang pumagi, igura sugo, maura. Gusto gipakuandar sa mama sir. Unsay sugo sa imo dong para nga unsay buhaton dali mo gid? Nyatag sa babae sir. Kisang to sugo nimo? Mama sir. Ang 14 anyos ni Tugan nga bag-o lang siya nga nagsugod sa paghatod og shabu ug nasayod nga illegal kini. Apan wa na siya'y mahimo kay mismo iyang inahan, may nagsugo kaniya. Di gikan sa buhat? Dili. Ha? Kontak ra po sir. Kontak na po. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. News 5. Mga manok nga igtatari ang naapil sa pagkasunog sa usa ka bunkhouse sa mga empleyado didto sa Dakbayan sa Mandawi. Kini mao na ang ikatulo nga sunog nga nahitabo sa Mandawi. Sud lang sa pipila ka adlaw karong semana. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Dili na mahitsura kining mga manok nga naapil pagkasunog sa bunkhouse kagahapon sa hapon sa Sitio Ubas, Barangay Pagsabungan, Dakbayan sa Mandawi. Ang caretaker sa DNA Farm nga gipanag-iya ni Danny Elbenia nagkanayon nga 19 ka manok ang nangapaig. Lakip na ini ang mga bayi nga giipon sa broodcock ug lain pa nga manok igtatari. Api kinadihang nahibaw ang caretaker sa farm nga si John Ray nga nasunog ang bunkhouse ug dako na ang kayo. Naglungag mo ko. Pagkuhan ang sunog, usog ng aso. Dari niya, gamay pa itong kayo. Kaya wawam sila nanguan. Umanulti. Kung dagan, may kami na tulo. Tulo may ko. Kaning 3x3, kumplito ni. Kumplito na, nanaysutan ang manok. Morning ni abot ko exercise ko. Sinuibi. Adis ni di. Kaya na pa may tulo itong matay. Wala mahibalo si John Ray kung pila ang kantidad sa mga manok nga naapil sa sunog. Apan nasayod siya nga mahal kini. Si Dennis nga trabahante sa BIMEG nagkanayon nga walay tao ang bunkhouse atol sa pagkasunog. Puro may duty diri sa kuan. Kay wa may tao din sa wa sa miga ko kay wa mo tao diri kalitro may siga ako kay karong udto wa goy mo luto din na kay puro may duty. Buntag rang luto din na. Sutaon pa sa mga bumbero kung unsay hinungdan sa sunog. Sanglit walay kuryente ang bunkhouse. Na-receive din nato to 29 PM niya i-determine mo to dito kaysa ako mo tong watch pagdaga na to dire. Pero na nakalagi to sa atong station. Ako ni siyang nag-estimate kana more or less 250 pesos kaya nasud ni siya sa kategori nga makeshift. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. News 5. Dili ungo ang gituhuan nga mipatay sa usa ka mag-uuma sa Sibonga nga gihulagway nga napalgan kini nga wala nay mahitsura. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Tungod sa nagawas nga balita sa mga pamantalaan nga gibalbal sa ungo ang usa ka 67 anyos nga lalaki, gibisita sa news team ang haya ni Vicente Morales nga usa ka mag-uuma dinhi sa Barangay Bato, lungsod sa Sibonga. Sirado ang lungon sa biktima tungod kay di na matud pa mahitsura ang naong niini. Napanit ang tibuok tuo nga parte sa iyang naong ug hasta ang bitiis napanit sab.
Sigun sa taho nga miabot sa police station, posibleng gibalbal sa ungo ang namatay apan ang anak mismo ni Vicente mihimakak niini. Matud niya, daan ng masakiton ang iyang amahan. Di, ungo ba? Hagbay pa ta, pila na yung edad na to. 40 na takapin edad niya, mau ibot. Yung ungo, di. Kuwangi siya, wala siya na-discovery iba niya. Kuwangi siya mananap. Si Lola Maria nga natiguwang na sa Barangay Bato, usa sa magpamatuod nga way ungo sa ilang dapit. Dako ang ilang pagtuo nga ang mananap nga halo maoy mikitkit sa patayng lawas sa ilang amahan. Mula manggin hitabo din hidapita. Ako edad ako kacinta. Panagyo kong tuo nga dunay ulo dire. Dimti gini ang bariyo dire. Taliwa sa sugit sa Cebu nga pulis nga ipaubos sa autopsy ang patayng lawas sa tiguang, apan ang pamilya kumbinsido na nga giatake kini sa high blood nga may resulta sa iyang kamatayon. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Wala pa matapos ang misyon sa usa ka tawo nga nagpalansang matag tuig. Karong Semana Santa kini maong ika-22 kahigayon nga pagpalansang niya sa krus. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Usa ka buwan sa dili pang Semana Santa nangandam ng daan ng 56 anyos nga si Gilbert Bargayo sa subli niyang pagpalansang sa krus matag Biyernes Santo. Naila siya tungod siyang pagpalansang nga pamaagi niya sa pagpenitensya. Karong tuiga, maunang ika-22 niyang higayon sa pagpalansang ug ika-4 na kini niyang himuon sa lungsod sa Tuburan. Iyang gipaybaw nga atul sa ilang paghinabi ni Tuburan Mayor Democrito Diamante, posibleng ibalhin ang venue sa 7 Palabras gikan sa plaza paingon sa Bukirang Barangay. Ang iya lang nga makakuha ng iya lugar nga mailang nga tungod sa pagpakuha nining pagpalansag karong Holy Week. Gipakita ni Bargayo ang mga naayo na nga samad sa iyang dughan og kamot nga agi sa hait nga hinagiban og lansang. Matud niya, andam na siya nga subling masamaran gamit kining espesyal niya nga lansang nga dunay gitason nga 4 ka pulgada. Bisan ang korona nga iyang gamiton og bunal, giandam na niya. Taliwa siyang pangidaron, wa pa hinuon siya ay plano nga moretiro sanglit wa pa matuman ang iyang misyon. Wa pa mamamang ko na ako mission. Sa wa ko kabaho ko nung sa ako ko mission maabot na lang para tong una nga magbarog kog chapel at least nakabarog nan chapel karon dili pa human mao tong ako usa nga mission. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga kinarton nga budyong nga gibana-bana nga mo kantidad og 80,000 pesos ang gisakmit sa Task Force Kalikasan sa Lapu-Lapu City dito sa Punta Enganyo. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Dulan 600 kadagko ug gagmay nga budyong sulod sa 8 ka karton. Giembargo sa Task Force Kalikasan ug Kapulisan sa Lapu-Lapu City kagahapon sa hapon. Kini ilang nasakpan didto sa Sitio Malingin sa Barangay Punta Enganyo. Ang budyong usa sa mga threatened species o gitawag sa Ingles nga helmet shell, usa sa scientific name niini nga genus Cassis. Kuanto siya, di gito sa mo ituyo na to kaniadto tas Sitio Malingin Punta Enganyo. Natay activity kaning atong Noah's Ark project nga para sa disaster preparedness gali sa mga barangay. Then natay ang usa atong pilot barangay nga gihimuan sa maong project ang Barangay Punta Enganyo. So nag-field kuanto dito, field observation dito sa Sitio Malingin. Then pagkatong to Sitio Malingin, so lagma nga nakita na mo to ditong budyong. Matud ni Andy Berame sa Task Force Kalikasan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, dunay daghang mga balay sa lugar. Di nakitaan nila ang mga kinarton nga budyong. Apan walay bisan usa sa nagpuyo didto nga miangkon. Hinungdan nga ila kining giembargo ug gidala. Ang budyong gipanguha alang sa export apan gidili ang pagpanguha niini dinhi sa nasod uban sa ubang matang sa kinason. Apan wala kini giban sa mga nasod sa Europe ug US. Hinungdan nga dunay daghan nga mamalit niini. Nang naay mga tao tungod ligas kakabos, sige panguha. Gituuhan nga ang mga budyong gikan sa mga lalawigan sa Bohol, Masbate o Leyte ug gihimo lang transshipment ang Dakbayan sa Lapu-Lapu nga dunay daghan nga exporters niini. Gibana-bana mukabat sa 80,000 pesos ang kantidad sa budyong.
Safekeeping din ato na after unsa ato na yung say decision sa proper authority sa korte siguro ato na i-dispatchar either ba ato na i-distribute sa mga educational institutions o magkipo ta din sa atong kahulingong sample sa police station, sa Sinro o din sa among opisina aron natin kung mahurot mo namang budyong natin mabili pakita sa mga next generation nga mo na budyong. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Wa mahinayon ang pag-abli sa mga ballot boxes sa gisangat nga 2013 election protest ni kanhi Mayor Richie Wagas sa lungsod sa Compostela batok kang Mayor Joel Quino. Napakya sa pag-atubang sa korte ang tresurera sa munisipyo sa lungsod sa Compostela tungod kay matud pa ni tambong kini og seminar. Gimando sa korte nga isibog ngadto sa Marso 2 sunod semana ang pag-abli sa mga balota. Ang clustered precinct sa Barangay Lupa usa sa giprotestahan sa kampo ni Wagas. Sa iyang reklamo kapin 400 kabutante ang nakabutar apan kapinra sa usa ka gatos ang naihap sa PCOS machine. Sama sa niaging eleksyon, subling mag-at-atbang sila si Wagas ug incumbent Mayor Joel Quino. Niadtong election sa 2010 napildi siya sa resulta sa PCOS machine apan midaog sa mano-mano nga pag-ihap. May bawaan sa mga tao kung unsa ang tinuod nga kahimtang, may bawaan ug unsay tinuod nga problema, haron ang tanan nga manahintungdan makahimo og pagpangandam hilabi na kining controversial nga PCOS machine kay mao ra bay gamiton usab sa umaabot nga eleksyon. So nanghinaot ko nga ang pag-abli sa ballot box maka pahigmata sa tanan labi na sa COMELEC nga unsa ka ilang pagpangandam alang sa pagprotehir sa integridad sa PCOS machine. Namirma ang mga namuyo ilawom sa taytayan alang sa pag-uyon sa pagpahawa kanila. Sila maapektuhan sa tukuron nga U-turn slot nga musubay sa service road kilid sa taytayan. Si Mora Oliadas, barangay tanod sa barangay Luok, nagkanayon nga sa ilang nagpapilma sa notice to vacate, walay bisan usa nga mireklamo. 53 ka mga informal settlers nga nagpuyo ilawom sa taytayan ang maapektuhan sa maong proyekto. Sila hatagan og tabang pinansyal gikan sa gobyerno apan wala pay gibungat pun pila. Usa ka koalisyon batok sa pagbalik sa mga Marcos sa gahom gihulma dinhi sa Sugbo. Kini giaksyonan ni James Philip Lao. Agig paghandom sa ka-30 katuig nga kasumaran sa EDSA Revolution, gipahigayon kaganihang buntag sa ABC kon anti-Bongbong Marcos Coalition Movement. Sila ni kondena sa ilang mga nasinati sa panahon sa diktatorya sa rehimeng Marcos. Tuyo nila nga dili mobotar ang mga Sugboanon kang Vice Presidential Candidate Bongbong Marcos. Dili nila buot nga makasinati pa sa gingong pang-abuso sa tawhanong katungod kaniadto ubos sa administrasyong Marcos. Usa sa mga nakasinati sa pait kayo nga pamaagi sa administrasyon mao si Judge Medrado Paredes. During my detention, we were completely deprived of freedom. No? Unya, minus ang pagkaon sa detention center. Di gan may kabasa og magazines. Mr. and me, bisag low books pa, I was not allowed to read. Si Paredes, bago lang natapos sa pag-eskwela sa pagkaabogado, diyang gideklarar ang martial law. Di ko kalimot, before 7 o'clock in the morning, 3 armed, rather 7 armed components, no? Combined kwanto sila? Team, MIG, NISA, Philippine Constabulary, long arms. Then I was asked, oh, kuyo ka na mo ron ha? Kung ano man, you have an invitation from General Amor. Samtang, sunod sa stockade, wala sila tuguting nga makakommunicate sa gawas o nagpasalamat kang Lax Tormes nga kabanay sa gipatay nga si Antonio Abad Tormes. Na-share na ko nga dunay mga unsung heroes. Usana si Mrs. Lox Tormes. Asawa na siya sa katong murdered nga editor-in-chief sa Priman. Kaya doon naman sa mga amigos ang military, no? So sige ni siyang hatod na to sa mga kuan. And I tell you, sometimes kay censored man,
makasmagol pag ito sa mga suwat. Pipila sa mga inilang organisasyon sa Sugbo nga nakikalayon sa pundok ang San Lakas Youth Organization, Idlas Kabataan, Akbayan Youth, STC Bantawan, Kabataan Party List sa Sugbo, Concerned Students of 1980 ug ang Bisdak Pride. No to martial law! No to martial law! Never again! Never again! Never again! Never again! No to Bongbong Marcos! No to Bongbong Marcos! Alang sa Aksyon Bisaya, James Philip Lau, News 5. Non-partisan. Today, Attorney Georgia, we celebrate the 30th anniversary of the People Power Movement. Yes, that's No? right. And kadaghanan sa labi na sa itong mga millennials ang ages 18 to 35 wa na kayo sila kinumdum kung sa mga pangitabo. In fact, gani ato wa na kayo ko'y We don't know much because even though we were already born at that time, Glenn, we were still young at that time. But I guess it's best also na to talk about it because it's very important because it's our history. Yes. And it will shape how our country will be, especially that the elections is coming up also. Actually, ang People Power Revolution is a symbolism that we fight for democracy, we fight for freedom. Yes. And Filipinos in general are intelligent by nature. Kasabuta, imagine ay tabo to nga wala patay text messaging, wala None. pay social media. And it was a very, very kuan to worldwide because it was a very, revolution, but peaceful revolution. It was, although it lasted for a long time, 1983, ang last na yun is February 25, 1986. So let's try to remember without condemning anyone or whatever na, let's look back into our past and study our history. And it's very timely, you're right, no? Nga elections na hapit, unya karon 30th year that we be reminded to choose our leaders Wisely. Wisely. That's right. On that note, mahukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!